Kapo na ko, presko na ko, mana ko gligo. Lagot na ko sa asawa ba. Sige pangandir, piting isuga. Kung kasala ka na akong asawa, ako pa'y mangal pa sa ilo. Paita ng mga babae. Ay, ito kini mga asawa. Kay mangandir o bana, napay asawa na ko. Pero tibang pututa. Dapat kita mga bana, rin kita mahadlok sa mga asawa. Kay maandan tana nila. Sus, yun lang tana nila. Kasuk-an ta pirmi, kasapan ta pirmi, nagkita mahadlok ta mga banad, dapat di ta mahadlok. Tuon to na ako, magpatimpla ko kape. Lahat! Ha? Saan ka? Mahalay ko, kabagor ko magpalapa. Timplahay ko kape, Bik, mga pi ko. Ay, pagmata ni mo. Kung yang sa sawa mo, tuman sa bana, mga buutan nga sawa. Well, ginahanap sa sawa na ko. Oh, sa timplahon ni mo? Kape na ka. Ganahan ang kape ha. Ganahan kong Ditex Coffee Mix. Yan ko itong Ditex Coffee Mix. Kamu jud mga babae jud, mga sus. Pag Valentine's Day gani, kahapit na yung Valentine's Day. Inyo yung ampay kaya tagaan magbuwak, tagaan magtsukulit, tagaan magbuwak sa kwintahon, magyaw-yaw ba mo. Hindi mo ganahan. Gusto niyo itong nilibo nga. Buwak. Ganahan nyo itong buwak ang nilibuhon. Nga, kung tagaan magtsukulit ganyan nga barato kayo ang tagskwintahon. O nga, mamili nyo ba itong tsukulit nga, tagskilibuhon po. Mapilian ang kimandan ko. Kami mga lalaki, no? Luoy di kami. Basta, February 14, kay kamo mga babae, pero may kaporjin makadawat. Kami mga lalaki, wa po na may bili di ay. Parang tana, adlaw mo tana sa nagigugma ay. Unya kamo mga babae, kamo na may madawat. Kami mga lalaki, tagaan pa rin yung mga buwan. Tagaan ng buwak. O sa ba yung ihatag na mo, tsukulit mo po. Kamo, Sabaan ni mo eh. Mahalay Kim, sa ko. kukuan ng roon. Sigyaw-yaw. Ano nga, babae mo rin, pero yung kadawat, February 14, mga lalaki yung kadawat. Asawa kayo yan. Yayawan ako kay sakto nga asawa. Di kay dili ra ba wala pawala ra ba? Di kay mo kuan sa bana. Tuman dai sa siguro. Patong mapason ko. Tawhana ni. Yaw-yaw pa, lugo pa, magyaw-yaw pa. Mata ra bay kaon. Kalas kay kanon og pagkaon. Mori ubra. Lugo pa, magyaw-yaw pa, suksok pa. Si ubra tawhana ni. Yo. Mali angay sa asawa. Manglaba para may suoton ang bana. Dapat nga asawa, no? Mutuman di mo sa bana. Kaya, sus, kami mga bana, di mo mahadlok din yung mga kuwana eh. Mga asawa. Manay sakto nga asawa. May kahadlok sa bana. Dapat mahadlok yung sa bana. Kaya, ang bana, naghatag ko ng financial ninyo kuwan god, kwarta god. Ya, pagkuman ni mo kuwan na ha? Kana pagkuman ni mo, paglungang dito ha? Pagkuman mo kalaya? Paglungang dito? Kanina na ka! Paglungang dito? Kanina na ka! Sabi na mo mahadlok ng mga asawa sa mga bana!